So mao ni makita nato kung kanigugma di Kristo ang hulagway sa mahal nga birhen sa Fatima. Mao na siya nga rini sa Karkar sa Teutonicus Shrine, no? O gamay nga story kini na gitabangan kini sa mga kaparian kaabag si Monsignor Fred Krekembik, siyang Cardinal Vidal o si Father John Runya. Mao say nagdala diri karon, no, sa Teutonicus Shrine. O makita ninyo ang ang hulagway sa mahal nga birhen sa Fatima, no? O makita sa nato nga mao na ni kanindot karon. O sa wala pa na mailhan kanang gitawag og simala, no, o si bunga o ano na siya, kung asa na siya nabilong, mo ni ang unang duawon sa daghang tao sa una tungod sa dancing sun, no? Kay makita man nato ang atubangan ani sa mahal nga birhen dagat naman, no? Ato pakita ha, dagat naman na siya. So makita ninyo mga kinigugma, dagat na siya. Mo na siya nindot kaayo ang ano sa diri kay makita nimo unya mo siya magkigugma sa una. Daghang mga tao halos kuno mag-traffic diha sa daan tungod sa dugok sa kadaghanon sa mga tao nga niari, no, tungod sa nagsayaw-sayaw kuno nga adlaw, no, dancing sun. So daghan ang nakasaksi og mao na nga gidugok gyud kining simbahan sa Teutonicus Shrine o gitawag siya sa Mother of God. Kung inyong makita sa akong likod, ang dako kayong hulagway ni Mama Mary sa Our Lady of Fatima. O ni siya mga kinigugma ato makita ang lugar, no? Kung makahinungdon ta sa una, no, sila Monsignor Fred o si ang Cardinal Vidal jud mo'y mga nagkupot ani, no, nag-abag, nagkinabangay aron lang matukod ning shrine sa Teutonicus, no? Unta mabalik usab, no, ang ato ang pagtuo nga na sa atong mahal nga birhen, no? Nga ato ipakita wala gyud na usab ang iyahang pagdugok sa katawhan, no? So mao ni siyang likod. So mao na siya mga kinigugma nga daghan gyud ang niari sa una, pero sa karon murag maihap-ihap na lang yung taon ang muari dahil mga nay mga event kadako, no, murag na wala na ang ato ang gitawag o kanang tinuod nga pagsalig sa ato ang inahan, no? Unta sa mga wala pa nakaari o dili swito o nakaari na sad, unta mo balik ta sa pagbisita ngari sa atong inahan, the Mother of God sa Teutonicus Shrine. Nahimutan kini sa Karkar. Kung makita gyud ni siya sa daplin ra gyud sa dalan mutungas kagamay, no, bisitahan ninyo, no, aron sad nga malipayon sad ang atong inahan nga si Mama Mary. Ug ako ipakita ninyo the Mother of God atong ipakita ang larawan sa Teutonicus Mother of God atong tan-awon. So na siya sa sulod. Ayan siya.
Mo siya mga kinigugma ang Theotokos, the Mother of God. No? So, ano siya? O, unta, sa katong ganahan nga makabisita diri, pwede gid mo muari, mubisita sa paghalad, sa pag-ampo, pagpasalamat, no? Nga sa kanunay, nagid ang atong inahan. Nga kanunay mutabang, kanunay mugiya sa sa atong mga pag-ampo, sa atong mga pangayo, nga dunggon ang atong mga prayer. Dili ta mawagtangan o kung unsa pa diha sa ato ang kinabuhi, no? Dili ta mawagtangan o paglaom. Unta magpadayon ta sa pag-ampo, sa pagpangayo sa grasya sa atong Ginoo uban sa atong inahan nga si Mama May. O mao na to, og daghang salamat sa inyong pagtan-aw, og daghang salamat sad sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Pasigarbo sa Simbahan, ug unta i-click ninyo ang notification para nga makikita mo permi, nga maka-follow mo permi, no? Ayan, daghang kayo salamat. O sa reels nako, please ko o hatag mog star sa kuha. And God bless you all. Og amping kanunay. Ave Maria.